Welcome na usab kanatong tanan mga kagalaan ug mga kaigsuonan. Aniya na usab kita sa atong tulumanon sa ato ang programa, ang doktrina sa Biblia. Atong pagatun-an karong mga higala, atong tun-aning unsaon pag-ila nato sa tinuod nga iglesia pinasikad sumala sa Biblia. Kay daghang kay karon nga mga iglesia sa tibuok kalibutan, more or less 4,200 ka mga relihiyon sa tibuok kalibutan nga puro na nag-angkon nga tinuod nga iglesia. So atong tan-awon og kinsa lang ang iglesia nga mohaom sumala sa Biblia nga iglesia. Una natong teksto higala atong tan-awon, Mateo 16 bersikulo 18. Akong basahon. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro og si ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog kaniya. Si Ginoong Hesus nag-ingon nga, Pedro, nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog niini nga iglesia. Ang kamatayon ni Pedro ug ang kamatayon sa mga sakop sa iglesia ang gitukod ni Kristo dili mo'y makabuntog, dili makababag sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Kay kining iglesia magpadayon ni, dili mamatay ang doktrina ni. Gikan kaniadto hangtod karon nagpadayon ang doktrina niini nga mao nga iglesia. Ug ang iglesia nga gitukod ni Kristo walay pangalan. Mao na nga ang uban karon ilang gisiguro karon mga ilang yung maangkon, ilang masiguro nga sila tinuod nga iglesia, ang ngalan ni Kristo, ang ngalan sa Dios ilang gibutang sa karatula sa ilang iglesia. Ilang gibutang nga dito. Gidala nila ang ngalan ni Kristo. Pero unsa may warning ni Kristo sa mga iglesia nga nagdala sa ngalan ni Kristo? Atong tan-awon og unsaon man nato pag-ila ang tinuod nga iglesia nining mga panahon na karon sa kadaghan sa iglesia sa tibuok kalibutan. Pinaagi ba sa ngalan o pinaagi ba sa doktrina? Atong tan-awon karon ang Biblia. Pero sa dili pa unsa man di ay ang warning o ang pahimangno ni Kristo sa mga iglesia nga nagdala sa ngalan ni Kristo. Atong tan-awon Mateo 24:4 ug 5. Akong basahon. Og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. 5 ngano, kay daghan unya ang mutungha, dinala ang akong ngalan nga manag-ingon, ako mao ang Kristo. Ingon si Kristo, bantay mo. Kasi walay mga adlaw, daghan ang magdala sa akong ngalan. Alang aron sa pagpahisalaag kaninyo. Atong bantayan. Kay ang uban karong iglesia nagdala sa ngalan ni Kristo aron sa pagpahisalaag. Kay dili day ngalan. Ang ilang gisiguro ang ngalan, nga ilang madala ang ngalan, ibutang sa karatula, aron siguro nga tinuod sila nga iglesia. Pero atong tan-awon ni Biblia, mo nang warning si Kristo nga bantayan na to ang mga nagdala sa ngalan ni Kristo kay nagpahisalaag lang na sila. Ngani dinhi sa Mateo 24 atong tanaw ng 26 akong basahon. Busa kun sila magaingon kaninyo tan-awa ato siya sa awaaw ayaw gayud kamo pag-adto didto. Warning ni Kristo ni. Warning niya. Ug kun sila magaingon tan-awa anaa siya sulod sa mga lawak ayaw gayud kamo pagtuo niini. Giwarningan ta ni Ginoong Hesus nga di ta mo tuo kun tuwa didto tuwa diri di ta mo tuo. 23 ug unya akon adunay magaingon kaninyo tan-awa ani ara ang Kristo o ato ara siya ayaw gayud kamo pagtuo niini. Usahay daghan nag-ingon nga ang Kristo naas Davao, si Kristo naas Davao, ayaw di kita mo tuo ana. Kay ang pag-anhi ni Kristo universal, mahibal-an gid siya, makita gid siya sa tanan. Tan-aw na to ang Mateo 24 bersikulo 27. Ing ani kung si Kristo mo balik. Ako masahon. Kay maingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan. Maingon man usab unya nini ang pag-abot sa anak sa tao. Sa ato pa dili day maingon nga tuwa na dito sa Davao, tuwa sa Kristo dito, tuwa ang Dios dito. Dili day tuwa Surigao ug uban pa nga mga lugar niini nga kalibutan, di day na angay natong tuhuan. Nganuman nagpahisalaag lang na sila. Nagdala sa ngalan ni Kristo pero aron sa pagpahisalaag. Nganong giwarningan ta ni Kristo nga daghan ang mutungha magdala sa ngalan ni Kristo? Giwarningan ta 24 Mateo 24:24 ningon, kay mutungha ang mga mini nga Kristo, mga mini nga Kristo. Bot pasabot daghan
ang mga mini nga Kristo nga motungha ning kalibutan na. Dugangan tagbasa. Og mga mini nga mga propita, mini pud nga mga propita, mini nga mga tagna-tagna, og mini pud nga mga magwawali nga nagdala sa mensahe nga dili day nato makaplagan sa Biblia. O sumugong basa. Kay motungha ang mga mini nga Kristo og mga mini nga mga propita, og magapakitag dagkong mga ilhanan og mga katingalahan aron sa pagpahisalaag. Kung mahimo bisan pa sa mga pinili, bisan pinili na ka, apan kundi ka magmatngon sa warning o sa pagpahibalo, pahimangno ni Kristo, may salaag ta. Muna bantayan na today ang mga tao nga nag-ingon nga si Kristo tuwa na dito, ni balik na, di day na katuan. Kaya pagbalik ni Kristo, sama sa kilap gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan, o makita siya sa tanang mata. Atong butang teksto pinadayag 1 versikulo 7. So dili data magpalingla higala ning daghan kay mga lingla nga si Kristo ni balik na, kay piki na nga pagbalik. Kaya pagbalik ni Kristo niya pinadayag 1 versikulo 7, tan-awa siya o malabot uban sa mga panganod, ug makita siya sa tanang mata. Makita si Kristo sa tanang mata. Mo na ang giwarningan ta. Ang uban naniguro nga ilang ibutang ang ngalan ni Kristo sa ilang karatula, sa ilang iglesia aron ilang masiguro nga sila mo'y tinuod, pero atong tan-awon ang mga dugang pa nga mga pahimangno dinhis Biblia. Bahin sa pag-ila sa tinuod nga iglesia sumala sa Biblia. Tanan bang nagdala sa ngalan ni Kristo makasulod sa langit? Atong tan-awon. Mateo City versikulo 21. Ako masahon. Dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit, kung dili ang nagatuman sa kaubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Dili day tanan nagtawag sa ngalan ni Kristo makasulod sa kingharian sa langit, kung dili katulang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Katulang nagtuman, pero katong wala magtuman, dito makasulod, sumala sa atong mabasa. Karon, kay naniguro magita, ato yung sigurohon kung unsaon ito pag-ila ang tinuod nga iglesia, katong iglesia nga gitukod yun ni Kristo. Pinaagi ba sa ngalan o pinaagi sa doktrina? Atong tan-awon Juan City versikulo 17. Akong basahon. Kung tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, ug iyang mahibaluan kung ang akong gitudlo naaday dala ni naaday gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugalingon kong pagbulutan. Ato ning tan-awon ang pagtulunan kung ang imong gitudlo iya ba sa Dios o sa imo lang kaugalingon nga pagbulutan. Kung ang imong doktrina nga imong gikuptan pagbulutan lang og tawo, gitudlo lang og tawo, atong tan-awon unsay sultis Biblia. Mateo 15 versikulo 9. Akong basahon. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag tao. Kung tao ang mga kalagdaan o mga doktrina ang atong gisunod sumala sa Biblia, kawang lang. Kung ang atong doktrina nga gikuptan, doktrina nga hinimo og tao. Sa pananglitan, daghan mga doktrina nga hinimo og tao nga mahimong kawang atong pagsimba diha sa Ginoo. Mateo na 15 versikulo 9 basahon ko usab nag-ingon, kawang lamang ilang pagsimba kanako, atong pagsimba nahimong kawang sa tubangan sa Ginoo ngano, sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag tao. Kung tao ang doktrina nga atong gisunod hinimog tao, kawang useless ang atong pagsimba sa Ginoo. Sama pananglitan sa adlaw ipapahulay, dili man ang adlaw ipapahulay sumala sa Biblia, sa doktrina sa Biblia, ikapitong adlaw. So kung nag-adlaw, nagsimba ta sa unang adlaw sa semana nga wala sa Biblia, nahimong kawang atong pagsimba sumala sa Biblia. So dili ni tuyo na to nga magpasakita din hing istorya, kundi ato lang gitugkad ug gidiskubre ang kamaturan. Ngani dinhi sa atong balikan tong Juan City versikulo 17. Duha diri atong basihan higala. Sa Juan City versikulo 17, kung tuyoon ni bisan kinsa ang pagbulutan sa kabuton sa Dios nan ilang mahibaluan kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios, kung ang atong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugalingon kong pagbulutan. Dinhi sa English
higala mas tinaw din hi atong basahon. Maingon din sa Juan 7:17 nag-ingon, if any man will do his will, he shall know of the doctrina, whether it be of God or whether I speak of myself. Nagsulti diri higala nga ang tinuod di ay ang pag-ila dai sa tinuod nga iglesia, giingon din he shall know of the doctrine. Ang doktrina dai may atong tan-awon kung nagkumikan ba, pinasikad ba sa Biblia, kana dai atong tan-awon, dili dai ang pangalan kundi ang doktrina. Karon unsa man ang doktrina nga atong itudlo sa mga tao, ingon nga kita mo tinuod nga iglesia. Unsa ka nga doktrina atong itudlo no sa mga tao, ingon nga kita naa sa tinuod nga iglesia atong tan-awon higala. Ezekiel 44:23 ug 24. Akong basahon. Ug tudloan nila ang akong katawhan, na itudlo dahil mo itudlo sa tinuod nga iglesia sumala sa Biblia. Unsa ang iyang doktrina, iyang nga gidala mo ni, iyang itudlo sa mga tao. Ug tudloan nila ang akong mga katawhan sa kalainan, sa balaan ug sa nahugawan. Ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Pangitaa ang iglesia higala nga nagtudlo sa hugaw ug linis, hugaw ug limpyo nga kanunon. Di ka kita ana sa ubang mga sikta higala. Pangitaa na kay tinuod na mo nay tinuod nga iglesia nga iya sa Dios, kanang nagdala sa mensahe nga tudluan ang mga tao, pailhon ang mga tao unsay hugaw ug unsay malinis nga pagkaon. Kay ang mga kasagaran karon sa mga gitudlo sa mga iglesia, pwede kaunon ang tanan, basta masunod las ginahawaan og dili isuka, pwedeng kaunon. Pero naay iglesia nga nagtudlo nga angay natong diskubrihon nga mao nay tinuod nga nagdalas tinuod nga doktrina nga gikan sa Biblia, nga nagtudlo siya nga ilhon nato ang hugaw ug ang malinis nga pagkaon. Padayonon kog basa sa 24 nag-ingon, og kung adunay usa ka panaglalis, sila mutindog sa paghukom nini sumala sa akong mga tulumanon. Sila magahusay nini ug sila magbantay sa akong mga sugo ug sa akong kabalauran. Pangitaa ang iglesia higala nga nagtudlo nga tumanon ang sugo ug ang mga kabalauran sa Dios. Mao na ang tinuod nga iglesia sumala sa Biblia. Padayon ang tagbasa. Sa tanan nga mga tinudlong pangilin ug sila magabalaan sa ako mga adlaw ig papahulay. Naa tulo ka ilhanan higala niini nga teksto dinhi sa Ezekiel 44:23 paingon sa 24. Ang tinuod di ay nga doktrina nga gidala sa tinuod nga iglesia nagtudlo sa hugaw ug malinis nga kanunon. Nagtudlo. Ikaduha, nagtudlo pod sa pagtuman sa sugo ug sa mga kabalauran sa Dios. Duha. Ikatulo, nagbalaan sa adlaw ig papahulay. Pangitaan ng iglesia higala kay maunay nagdala sa tinuod nga mensahe ug tinuod nga iglesia nga nagsukad sumala sa Biblia. Unsa to ing gitudlo? Una, kung ang imong iglesia nga gipasakupan nagtudlo sa mahugaw ug sa malinis nga pagkaon, kana iya na sa Dios nga iglesia. Ikaduha, kung ang iglesia nga imong gipasakupan nagtudlo sa pagtuman sa sugo ug sa kabalauran sa Dios, kana iya na sa Dios nga iglesia. Ikatulo higala, kung ang iglesia nga imong gipasakupan nagbalaan ug nagbantay sa adlaw ig papahulay, iya sa Dios na nga mao nga iglesia. Karon giunsa pa gyud nato, gawas nga siguro na mo na ilhanan nga kana nga iglesia tinuod gyud nga iglesia nga nagdalas tinuod nga mensahe niining katapusan na nga mga adlaw, katapusan na nato nga mga panahon sa di pa mobalik si Kristo. Giunsa man nato pagsiguro nga kita ug ang atong iglesia iya sa Dios. Giunsa ka to pagsiguro ato kung gikunong pangutan-on ni ato ipangutana ba sa matakusan to. Giunsa na to pagsiguro nga kita ug ang atong iglesia iya sa Dios, gikan sa Dios. Atong basahon Juan 9 versikulo 16. Ako masahon. Ang pipila sa mga Pariseo maingon, kadtong tawhana dili gikan sa Dios kay wala siya magbantay sa adlaw nga ig papahulay. Kung dili din nato bantayan ang adlaw ig papahulay,
dili ta gikan iya sa Dios, dili ta iya sa Dios gikan. Kung dili ta gikan iya sa Dios, kung wa ta nagbantay sa adlaw ipapahulay, sa kaatbang ta, sa kaatbang ta higala karon. Kay gani ang mga iglesia nga kaaway sa iglesia nga gitukod ni Kristo naggamit pod sa ngalan sa Dios sa walay kapuslanan. Ngani ang ngalan sa Dios ila panggi pasipalahan. Nagamit sila sa ang mga iglesia nga kining kaaway sa iglesia nga gitukod ni Kristo naggamit sa ngalan sa Ginoo sa walay kapuslanan. Ngani ang ngalan sa Dios ila panggi pasipalahan. Atong tan-awon Salmo 139 versikulo 20. Ako masahon. Kay sa mga pasipala na nagsulti sila batok kanimo, ug ang imong mga kaaway nagagamit sa imong ngalan sa walay kapuslanan. Ang kaaway sa Dios naggamit pod sa ngalan sa Dios sa walay kapuslanan. Nganong sa unsa nga paagi nga ang ilang paggamit sa ngalan sa Ginoo walay kapuslanan ug nahimo hinuon nga ilang napasipalahan ang ngalan sa Dios. Atong tan-awon Ezekiel 22 versikulo 26. Akong masahon. Gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan o gipasipalahan ang akong balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan ug sa malaway, ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Ug gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa ako mga adlawng igpapahulay, ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Sa pagtaptap nato, atong mata gitaptapan, gitabunan sa adlawng igpapahulay. Sa ni ana nga paagi ang Ginoo atong gipasipalahan sa atong taliwala. Nag-ingon ang Biblia. Nahimo di ay nga napasipalahan nato ang Ginoo kung ang atong mga mata atong taptapan sa kamatuoran mahitungod sa adlawng igpapahulay. Nahibalo naman kita ana kay adlawng igpapahulay ikapitong adlaw Sabado man gina. Og atong gitaptapan atong mata magpakabutabungol ta sa kamatuoran nga atong nakaplagan sa Biblia. Kay bisan pag unsaon nimo basa from Genesis to Revelation, kung makabasa ka nga ang adlaw Domingo adlaw igpapahulay puli sa Sabado nga mo o ang ikapitong adlaw, hands up ko mga higala. Kamatuoran man ka atong ipangita. Kung kamatuoran ang atong ipangita, atong dawaton ang kamatuoran. Nga kung dili nato tumanon ang adlaw ipapahulay, gitap-tapan nato ang atong mata. O sa ana nga paagi, atong gipasipalahan ang Dios sa atong taliwala. Asa mabasa Ezekiel 22 versikulo 26 na higala. Karon unsa man ang panawagan sa Dios kanato? Nga kung naata masakop nga ana nga iglesia nga nagpasipala sa ngalan sa Dios. Kung nasakop ba ta anang iglesia nga nagpasipala sa ngalan sa Dios, pinaagi sa pagtaptap sa kamatuoran, pinaagi sa pag-ila sa adlaw nga igpapahulay, unsay panawagan sa Dios? Atong tanahon, pinadayag 18 versikulo 4 higala. Ako masahon. Unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, gumawa kamo kaniya. Mga tao ko, aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan, aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Gitawag ta, pagawson ta. Kung naata masakop anang iglesia, ang panawagan ni Kristo, gumawa kamo mga katawhan ko, aron dili kamo makaapil sa ilang mga kasalanan. Kaya sa ilang paglapas sa balaod sa Dios, sa napulo kasugo, labi na gyud sa adlaw igpapahulay, nahimong masalanon. O naata diha, nahimo ta nga nakaapil sa ilang mga kasalanan. Usbon kog basa nag-ingon, kung naata masakop ana nga pundok o iglesia, kamatuoran laning ato atong basahon pag-usab. Pinadayag 18 versikulo 4, mo ni ang panawagan sa Ginoo. Basin kini nga panawagan higala para ninimo. Kay nangita bitag kamatuoran, nangita bitag nga makaadto ta og langit. Ako basahon og usab nag-ingon. Ug unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, gumawa kamo kaniya, gawas diha higala, mga tao ko, aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan. Kay nagpadayon sila sa pagpuhat sa maong kasalanan sa pagpasipala sa tubangan sa Ginoo,
sa ngalan sa Ginoo pinaagi sa pagtaptap sa kamaturan sa adlaw igpapahulay. Higala, mao na ang panawagin ni Kristo. Ingon diri si Kristo higala, kasi Kristo man maoy nag-ingon nga naa siya'y mga karniro sa ubang turil nga mao ang ubang mga iglesia. Ug unsa may sulti ni Ginoong Hesus nga angay natong patalinghugan niya higala. Juan 10 versikulo 16. Kaya nag-ingon man si Ginoong Hesus nga naa siya'y mga turil, naa siya'y mga karniro sa ubang turil nga mao ang ubang iglesia. Na ay iyang sulti nga angay natong patalinghugan. Juan 10 versikulo 16. Akong basahon. Og ako adunay ubang mga karniro nga dili sakop niining turila. Kinahanglan pagamanduan ko usab sila og sila magapatalinghog sa akong tingog. Og usara unya ang panon og usara ang magbalantay. Aning ulahing mga adlaw usa lang ka panon. Dili daghan og panon ang Ginoo. Usara ka panon ug usara pod ang magbalantay. Kung wala pa ka masakop niini nga turil nga nagdala sa mensahe sa pag-ila sa mahuga ug sa malinis, nagdala sa mensahe nga tumanon ang sugo ug ang mga kabalauran sa Ginoo, sa Dios, ug wala pa ka na masakop niini nga iglesia nga nagdala sa mensahe sa pagbalaan sa adlaw ipapahulay nga mao ang ikapitong adlaw, gawas di higala pasakop pangitaan ni nga iglesia. Kay gitawag ka ni Kristo. Kaya ingon si Kristo, naay iyang mga karniro nga wala pa masakop sa iyang turil gyud, iyang tawgon. Kay usara ang magbalantay ug usara pod ang turil nga gitugutan sa Ginoo nga maglungtad nga nagdala sa kamaturan niini nga kalibutan. Atong tan-awon pa diyon basa. Juan 10 versikulo 14 nag-ingon, ako mao ang maayong magbalantay sa karniro, ako nakaila sa mga ako, ingon si Kristo, ug ang mga ako nakaila kanako. Kini nga panawagan higala, gitawag ka ni Kristo. Kung nagunit ka sa doktrina nga dili makaplagan sa Biblia, gawas diha. O pangitaa ang iglesia nga nagunit o nagdala sa tinuod nga mensahe. Kaya ang gipaminsahe sa tinuod nga iglesia, katong nagdala sa pag-ila sa hugaw o sa malinis nga pagkaon. Katong nagwali nga bantayan o tumano na to ang sugo o ang mga kabalauran sa Dios. Katong iglesia nga nagdala sa mensahe nga balaanon ang adlaw igpapahulay nga mao ikapito ka adlaw nga mao ang Sabado. Pangitaan ng iglesia higala, gitawag ka ni Kristo, gitawag ka sa Dios aron masakop ka niining mao nga iglesia ug maandam ka sa pagbalik sa Ginoo. Higala, kung imong nakita ni nga pagtulunan kini nga presentation nga makatabang sa imong kaugalingon ug makatabang pod ngadto sa uban, ayaw kalimot i-share unya pag-subscribe kay sa imong pagbuhat sa ingon nakatabang kay niini nga programa ug nakatabang po ka sa pagpakaylap sa mensahe sa tibuok kalibutan sa dili pa mobalik sa Kristo. Daghang salamat sa imong pagpatalinghog ug sa imong pagtan-aw. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.